Welcome to Lady in Red. Make sure to subscribe and hit the notification bell to never miss an episode of Lady in Red. Ug karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Awit sa lilo. Aha? Oh. Kung kinsa ninyo, Joe, ang makadaan namo ni Bia, niya nang maog yate. Ako na ipakasal sa akong anak. Inigbalik na to sa atong gigikanan. Ako na mangita og. Inom! Inom, Joe! Oh, boss. Unsa man, Marlon! Dawaton mo ba ang akong hagit? Kuan, di pa man ko magminyo. O gawas pa. Wa pa'y siguro kung mabuhi ba ta human makatunob ta ng Isla Rina. Wala ang Isla Rina, no? Ha? Unsa? Wala na mo makita gikan si Babaw ang isla nga inyong nakita kagabi. Busa, mamauli na mi. O mayo noon. Aron gamay ra tang mamiligro sa Isla Rina. Pangitaon gihapon nimong Isla Regina, Marlon? O man biya. Wa ka na Isla Regina nga makita. Ha? Tungod kay mibalik na kini sa pagtidlom sa ilawom sa tubig. Ulos dagat lang mong nakita si Babaw, Marlon. Mao na. Kung mauna, sa gabi igyo di ay ta mulabang sa maong isla. Unsa nang gipanulti mo, Marlon? Unsa si gabi? Basta, basta. Sa gabi ita, mahimong mulabang sa Isla Regina. Pero wa na lagi ang isla, Marlon. Oh, so wayan lang nako og labang karong gabi. Unya ka mo, Augusto. Ako mong ihato dito sa yati. Makahimo ka na? Oo, uy. May kay kumulangoy. Mahimo kayo. Oh, kinsa may unang magpahato dito, ha? Ako. Kaya ko na mo padagan sa yati paingon din eh. Tarungas paglangoy nimo, Marlon. Ikaw ang gunit og maayo, oy. Unsa man sa taon ka, oy? Unsa man kamao ka mo langoy? Langoy na lang ka. Gunitan lang ta ka. Kung kapoy na ka og langoy. Ha? Sakit yung saman. Ah. Oh, duol lang ta sa yate, oh. Panuway na ginabuhi, ah. Ay, lalagog ka suko, gud. Nagsabot naman ta nga, di na ta mag-away, di ba? Panguyabi na lang lagi sa Mambiya. Ay, pagsigsa pa niya. Ah. Sir, pasakyan mig usab sa yate, ha? Kaya wa naman gyud may kasakyan kung biyaan man ninyo din, he. Oo. Unsa maging plano sa imong apo? Kuan, Kaloy, unsa ganito iyang plano? Kaloy, oh. Kuan, kuan, kuan. Maingon siya nga, nga mulubang jumi sa Isla Rina kung mapatay na ni ang Haring Cobra. Di naman sana ni Marlon. Ang Haring Cobra nga iyang gingon, ha? Eh, ambot lang, sir. Bisan unsa naman lang ang iyang isulti karot. Bito, bito. Medyo malain naman siya. Kay magpasalamat na galing na siya sa dagat. Pero, makapahibong kaayo. Unsa may mong gikaibugnan, ha, Lula? Taas naman kaayo siya utong sa ilawom sa tubig. Unya, gipaapas nako siya ni Kaloy. Pero si Kaloy pang iyang giluwas kay hapit malumos. Mao ba? Mao na. Kahibulungan kaayo. Napakong tingalan na siya. Mao nga, taas na kani siya utong. Mao ba? Daddy! Tuwa na sila sa yate! Nakasakay na sila! Ah, sige. Makapauli na kita, Bia. Makapauli na ta. Awit, awit sa lilo. Our hero claims a warrior's heart. Apil akong di na kita makapauli. Pero, kahibalungan kayo, Daddy. Ano naman kang kalitong gitunga ka ng yate, diha? Eh, bitaw no, uwa pa man na siya sa miaging adlaw. Aw, mao na ipagaingnon nga. Katuhuan dili gyud kayo. Gianol ka na sa suog sa dagat. Kung naabot ta din eh, way katarungan. Nga dili sad maabot ang yate. Pero, angay ta magpasalamat nga naa ng yate. Ug baka pauli na gyud ta, Dad. Mahadlok na kay ko ining dapita, good. Oops. Karon, niya naman ta si Babaw si ate. Biya na din ni si ate, Marlon. Ha? May ka mo lang, oy. Nakaw na. Uy, di ba mahimo kung musakay na lang ko ining yate? Mupaduol mo gyapon ka sa isla, pasakyan na lang ko kay kapoy ni sa kay langoy. Ay, Di mahimo. Langoy na. ay, ay, ah, ay! Hagbong ka lagi. Ay, hala, hala, di ko panabot, Ede. Gitok mo ni Jose Marlon. Sir, madito kayo si Joe. Iyang gitok mo si Marlon. Ay na lang mo reklamo. Di pa na mamatay, oy. Dad, Dad, makabiya na kita ining maong isla. O, Bia, makabiya na ta. Lula, Lula, naanang yati. Midunggo na. Pero, wa pa mabalik si Abay Marlon. Ay, Joe! Naunsa man ka! Nagkakatabay amin sa pagtukmod nimo sa akong apo, ha? Bantay ka lang na ako, Joe ka. Pitido ka kun, manaog ka. Ay, Kabao, day ka mo papiti niya. Ati-atik lang, Lula. Uy, aron, isog ko ba? Yo! Pasakay na si Bia, si ate. O, boss! Wala, Lula. Biyaan na yuta nila din sa isla sa mga bitin. Ano na yuta ini mamuyo? Ah, maanad na ng mga bitin, oy. Ang problema, ang tubig. Pero, kain man yun ka si Abay Marlon. Ay, Joe! Unsa man! Imong gipaligsan si Marlon sa yate! Alo, bunguling tawanay. Wag yun magtagad. Sir. Ma'am, lingkod na diri. Aron makapahuway ka. Joe, nganong imo maggihagbong sa dagat si Marlon? Naglalis, mi. Kaya magigugod. Mga akong Ayaw na mo itukmod. paglalis. Ayaw na mo paglalis, Joe. I-check ko na ang makina sa yate. Aron mamiya na tanin lapita. O, boss. Daddy, Daddy si Marlon. Kinahanglan makitaan si Marlon. Bia, kalimti na katong Marlon. Mas importante yung mga kabiya na tanin lapita. Pero Dad, maayo tingali nga ato na lang silang dadon. Kay maluoy sabta nga mapakan sila sa daghang bitin. Pero oo na sa tanan. Kinahanglan makitaan una si Marlon. Wa pagit si nga sa The Prince may bayon. Sakit ta sa buong nga nabunal sa tubig, ay. Ay. Ayaw ka balaka. Mawara ng sakit sa imong ulo. Uy, ayan na, naka. Sa ako ng giingon, nga konektado na ta sa usag-usa. Busa na agi ko sa panahon nga magkinahanglan ka sa akong tabang. Mo ba? Salamat kung mao ka na, Aliana. Kinahanglan mag-amping ka sa imong mga kauban, Marlon. Nakita ko nga dili sila kasalikan. Oh, ha? Labi na ka ng lalaki nga dakog lawas ug way buhok. Si Joe? Oo. Nakita ko ang iyang gibuhat nimo. Iya kang gihagbong gikan sa ilang sakyanan. Ha? Uy, naara di ka sa palibot eh. Kinahanglang bantayan ko ikaw. Kay duol ka na sa Isla Regina. Oh, unsa? Kung makasuod ka sa Isla Regina, kinahanglang doon na kay buhaton aron makapaduol ko didto. Unsa? Unsa man ang akong buhaton, ha? Kinahanglang mapawong ang kasuwaw sa maong isla aron makasuod mi niini. Unsa? Pero unsaon man ako sa pagpawong kahayag sa isla? Usa ka higanting diamante ang tabunan nimo og bagang lumot ug sagbot sa dagat. Unsa to? Bagang lumot sa dagat? Ayaw ka balaka. Manguha ta karon. Aron imong ikatabon sa higanting diamante nga naghatag og dan-ag sa Isla Regina. Usa ka higanting diamante ang tabunan nimo og bagang lumot ug sagbot sa dagat. Unsa to? Bagang lumot sa dagat? Ayaw ka balaka. Manguha ta karon. Aron imong ikatabon sa higanting diamante nga naghatag og dan-ag sa Isla Regina. Unsa may mahitabo kung matabunan na ang maong diamante? Mungitngit ang maong isla ug makaduol na ko niini. Unsa? Mao ka na ang panagna sa among katiguangan. Unsa may naa ng maong isla? Sa ako nang gikasulti sa unahan, way nahibaw kung unsa ang naa sa Isla Regina. Tungod kay wa pa'y nakabalik sa akong mga kauban nga nasuod sa maong isla. Oh, mao ba? Ang akong igsuon naa sa maong isla. Ug mao kini ang gusto kong sutaon kun buhi pa ba siya. Unsa? Marlon, karong gabi una na lang ang katapusang gabi nga mahimo kang makalabang sa maong isla. Kay ugma, mahanaw na kini sa hingbit. Unsa? Sige, manguha na tag mga lumot ug mga sagbot sa dagat nga ikatapon sa diamante. Ay, naunsa naman sab ka si Marlon. Ganugwa naman sab siya makatunga. Kana, kana man yung upo nga naa sa yati ang nakaingon ba? Ay, ganugwa pa man sab na sila manglayas. Ambot! Naghuwat patingali na kun. Unsay plano ni Abay Marlon? Ay, husto ka. Pero mas maayo tingali nga mamauli na lang ta. Mura man og kuyaw kung mga matay ta ining dapita. Mahadlok na di kang mamatay, Lola. Ay, dili ko mahadlok nga mamatay. Ang akong kikahadlokan, nga kamong duha si Marlon ang matigbak. Sama karon o, wa pagihapon siya mutunga. Unsa man, Lola? Ana lagi mo diha. Lola! Saka na lang ko diri. Hindi na pa karong taon-taon human ma-check ni Chow ang mga makina. Kamulay pa mauli. Dili ko mo pauli kundi ko ikauban ang akong apo. Oh. Sige. Wala ko isa, ha? Apo ko, Marlon! Ay naman in town ka! Nara sa mga bisin, Lola. Nangguho na sa kabatuan, ha? Naon sa masati mga mananapa, eh? Ano, pero may mata nila nga loko. Unsa man? Musaka mo, dili. Kay busin na ning damyo. Dali na lang, Lola. Dali na lang, malakal na lang ta sa yate. At doon na lang dito magpaabot ni Abay Marlon. Salamat nga doon na pa di ay nabiling kaluoy ang imong kasing-kasing, Sir Philip. Abi na kong parihas kakabangis atong zoo. Nagkinalan mi kaabag sa biyahe balik sa tulapit. O ikaw, Kaloy, ang muabag na mo ha. Kay patay na ang mga crew. Unsa? Aw, libre man kagkaon. Larga! Daddy, wa pa gyud na si Marlon. Eh, nalumos na tingali katong tawa na. Ah, apo ko! Marlon! Gawas na ikaw diha sa tubig! Marlon! Apo ko! Hain man ka, apo! Ilom ra ko, Lola. Sabaan ni mo, oy. Eh, Kamo may baybawan anong apo, lalim ba? Pasagdi ko dire. Apo ko! Marlon! Lola, Lola, ayaw sa kayo na ko ang tingog ni mo. Di man suko niya sila. Pagka naugon tayo ni yati. Boss! Na-check na nako ang mga makina. Saman, mamiya na tayo ni Dapita? Oh, sige. Pamilya ta. Awit, awit sa lilo. Our hero claims a warrior's heart. Mamiya na kita, Dad. Oo, Bia. Di ba, mao man ay gusto nimo? Pero, si Marlon... Bitaw, sir. Ato lang unang paabuton si Abay Marlon nga mutunga, sir. Oy. Di na to makatunga pa. Tungod kay klaro kayo. Nga nadabagan siya sa yate, sadyang mipaduol kini sa baybayon ng yate. Eh, kana, kanang upaw ni mong alalay ang sananing tanan. Gipatay niya ang akong apo. Eh, Marlon, apo ko. Nga nung misugot man ka nga madamagan ka yate. Kalma lang, Lola. Oy, kalma lang. Marlon. Lola! Lola ko! Oh, uy, si Marlon! Ay, ang akong Si Marlon! Abay, abay! Marlon. Ah, da, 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 daan pa ko. Siyang gilagi ang kinabuhi ni Abay Marlon. Og dropin, dropin na tangtang ana. Oh, unsa man iyang da? Anilang nako tapuko ning dakong mga sagbot sa dagat. Abay Marlon! Unsa man ang imong da? Mga lusay ug mga sagbot di sa dagat bay. Ganong nagdamag ka ni anak mga lumot, Marlon. Ako ning itabon sa iganting diamante sa Isla Reina, Lola. Marlon! Marlon, pabantay sa mga bitin! Ipasuok sila nimo! Oh, hoy, unsa mo mga bitina mo ha? Papatay gid mo? Ha? Ay, ayaw na siya nakita, Abay. Ay! Oy, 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 mudasmag sa ning mga bitina na. Ha, karon mo ha. Ha. Hoy, Marlon! Saka na nila sa tambyo! Uy, kaiso ko din nila. Mura mo kog ilang abugo da. Saka na siya, tanan kang itungtong diha sa ubos. Padali, Marlon! Ah, oy. Alay na, Abay. Ay! Oo. Oh, Kay, kalabao na kayo na mo mga bitin. oh. Oops! Ah! Woo! Ah! Ah! Salbayes ni mga bitina eh. Manghadlok sa da. Ha! Unsa tong gisulti nimo ganina, Marlon? Ha? Ganong nagdaka niya ng dagdang tanong ilaw sa dagat? Ah, kuan sir. Ako nang itabon sa higanting diamante sa Isla Reina. Ah? Sir, sir na kay makaon diha. Pagkanain taon ng akong apo. Kay gikabuhi tingali ni mao gabi sa nalay diha. Sa nalay diha. Lola sa day. Lawa ko gutom oy. Nakakaon ako mga sagbot sa ilawom sa dagat nga pwedeng kaunon. Ay, misamot. Abay, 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 abay. Oh. Nakaila pa ka nako, abay. Nakailaman. Ikaw si Kaloy, akong amigo. Oh. Ah, Ah, ako, ako, nakaila pa O siyempre, ikaw nga akong lula nga gwapa. O siya si Sir Philip, o siya si Ma'am Bia. Oh. Ha? O ba siya itong relasyon? O ya man tingali ta kay ingon man ka. Sir, saman, lapay ko nagbalik sa dagat, na. Ah, Ayaw, ayaw. Isuga gid ay. Ayaw na! Marlon, Sir, anong taas ka naman kayo gutong? ah, ah, ha? Ah, ah, dili mahimong ipanulti, sir. Unsa man ka. May dagon ka na sa mga okoy. Ay, ayaw na naghisguti, Lola, oy. Atod, naabatay ahos niya, sir. Kay maghimo kog spray, sir, para ang mga bitin diya sa ubos. Unsa magiplano nimo, Marlon? Kinaanglang makalabang mi karong gabi paingon sa Isla Rina. Kay katapusan na lang gabi karon nga makita ang kahayag sa mga isla. Kinsa nagsulti nimo nana? Ah, may nagungong sa akong dunggan, sir. Nga mo na'y buhaton ako. Yan lang maganing akong para patay sa haring kubra. oh. Kini, Hain man karon ang haring kobra, Marlon. Naas lang. Oh. Ug kinahanglang makit-an ko ang baba sa langob karong adlaw. Hoy! Ah. Tunaw na! Kay mamauli na mi! Suga gina. Ay, ay, agay. Uy, inay-inaya. Ayaw. Inay-inaya sa ko, Joe. Buhi ka ng liog ni Marlon, Joe! Pero boss, Ay, ay, ay. kinahanglan makabiya taning isla ha? Buhi ang liog ni Marlon! Ay, Kung dili ka gusto nga ikaw ihagbong sa dagat. Boss, ay, ay, agay. Uy, inay-inaya. Ayaw. Inay-inaya sa ko, Joe. Buhi ka ng liog ni Marlon, Joe! pero boss, Ay, ay, ay. kinahanglan makabiya taning isla ha? Buhi ang liog ni Marlon! Ay, Kung dili ka gusto nga ikaw ihagbong sa dagat. Boss, Buhi na si Marlon! Buhi! oh, ay, ay, ay. Sakit sa Ay, da. ayaw lang nag-itok mo ng akong apo. Kay bago pa nang mihawa sa tubig. Bito, bito! Dali, dali, dali sa kong luyo, Abay Marlon! Nagkasaw sa kumo, anang Joe! Hala, kuy. Agay, agay! Wait, aloy. Naunsa ba kayo bagong gisupagar? Unsa man gyud kang upawa ka. Abusado man ka. Ingon man siya. Siya mo sa akong kumo. Ako ako ipasaw. Kumidyara ka ko ako. Imo bang gitinood, aray. Pida ni mo, Joy. Unsa man gisaan ako nimo, Joe? Nganong init man kagbuot ako, ha? Wa kay kuyog sa Isla Regina, ha? Wa ko mahangon na inyong isla, eh. Kamu ni bahala na. Usa man ka, Joe! Bupatuo ka na ko, dili! Ayaw kalimot, Joe, ha? Nga alalay ka lang sa akong amahan o guwa kay katungod nga mag-apil-apil sa mong mga plano. Kay gisilduhan lang ka. Oh, Tuwa na. Napasakitan na noon ka, Joe. Ako'y sultero sama adto, no? Hay! Maghikog ko, ay! Kipaghikog! Gusto na, gusto na. Gusto na, Joe, ha? Gusto na, ha? Biyahe namin din, eh. Lakaw. Andama ang tanan para sa atong biyahe ug mga adlaw. O pag nga ang makina. Ugma pa ta mamiya din ni boss. Nakabati ka na sa gisulti ni Daddy Joe. Sige, balik-balik. Lakaw na. Tumanang iyang mando. Sige na, Joe. Pag ganitong makina. Ugma pa ta mamiya nining mawisla. Sige na. Unya, boss. Aw, Sir Philip, unsa man? Makapangayo kog ahos nimo? Bay kaloy, sige na. Ibutang na ang sudlan ng spray ang tubig nga may dinukdok nga ahos. Oo, oh, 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 abay, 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 oh, abay. Pero, mura mo mga ungo o vampirang atong gandaman ini, abay, oy! Bay, nakahinumdum ko sa una ba? Sa gamay pa ko, bay kaloy. Nakabati ko sa manalag na sa, sa atong isla nga misulti siya. Nga usa ang ahos nga kahadlukan sa mga bitin. Gusto ka sa imong una-una, Marlon. Ah, Lola, Dili makaantos ang bitin sa baho anang ahos. Mukha man gyud na sila palayo. Aw, nahala! Maong man ka! Oh, unsa naman ni Marlon, ha? Andam na ka mobalik sa ubos? Oo, sir. Og muhangyo lang unta ko nimo, sir. Nga nga imo lang unang papunduon dinhi sa imong yati si Lola. Ha? Oy, muban lang ko nimo dong. Lola, wa ko makasiguro kung unsa gyud kadaghan ang mga bitin ini maong isla. Usa kinahanglang mupundo ka una dinhi. Mubalik ra ko kung mapatay na nako ang haring kobra. Aw kaloy, dali na. Ha? Uunsa? Dadun ko nimo, abay? Ubay kaloy. Ikaw ang musaksi sa akong buhaton sa haring kobra. Ha? Awit, awit sa libo. Our hero claims a warrior's heart. Og O kinahanglan mangandam ka, Bay Kaloy. Sa atong pagpakig-away sa aring kobra. Ah, abay, abay. Murag una man kong mamatay kun makita na nako ang aring kobra, abay. Ayaw kahadlok. May hinagid banta nga ikapatay niya. Unsa may dagway ang aring kobra, abay? Asa man na siya? Agoy, agoy, abay, abay. Karon pala kani, no? Gikapuhit akong maayo sa imong giingon nga. Makikaway ta sa Ay, aring kobra. wala tayo panahon, oy. Wala tayo panahon. Dali na. Ah, Uban ng akong apo Kaloy. Unsa man ka ha? Nabayot na ka nga mahadlok man kag bitin. Sige na, lakaw na, Kaloy. Ubanin na si Marlon. O balitae dayon mi ninyo kung mapatay na ninyo ang Haring Kobra. O, Sir Philip. Dali na, Bay Kaloy. Marlon, pag-amping baya ha? Ako sa taong pampinga sa taong mo, ha? Pag-amping sab Kaloy. Salamat. Lola, wa ba may kaliwat buang? Ay, wa in town, sir. Oy, namatay in town sa disgrasya ang akong mga paryente ug sa sakit. Pero dili sakit sa utok. Mhm. Maayo. Kaya dili dili mo kaliwat og buang. Ay, dili sa in town, sir. Oy. Dad, Dad, kinahanglang tabangan ninyo si Marlon sa pagpatay sa Haring Kobra. Oh, Bia, Bitaw, at akong lawas anang upaw, oh. Magamit kayo na siya. Joe, dali diri Joe. Ano, boss? Lakaw. Tabangis Marlon sa pagpatay sa Haring Kobra. Unsa? Pero, sakit kaya akong lawas, boss. Abi, bin ako buhatan nimo ang tanan, Joe. Aron makadayeg ko nimo. Oh, ha? Oh, sige. Pero, kinahanglan magdakog armas, boss. Lakaw, lakaw. May nahibilin pang mga armas dyan sa kabinet. O, dito tayo dito. Pagkuha dito og 45. Oh, boss. Shoo! Oh! Shh! Shh! Da! Bawa mo, bawa! Bawa mo! Atras na yun. Eh, abay, abay! Oh. Tunaw mo mga bitin, abay. Nakabuang silang kama nga na ikaw sa spring, ah. Doy ahos! Da! Da! Ang subay kaloy! Mahadlok yun sila ini! Aday! Ato ta sa unahan. Pangitaon na to ang langob paingon sa agianan sa Isla Regina. Ah! Abay, abay, abay. Mura man, oh. Nahadlok na to ang mga bitin, abay. Ah! Hadlok sila? Ha! Tanawa. Tanawa ba'y kaloy ang atong agianan, no? Hawa na kayo. Hawa na kayo nga akong gisprayan og anam-anam. Ah, dali ra na itong mapatay nga rin kobra ini, abay. Kay madlok man gani iya mga sakop ining tubig nga may dinukdok ka ahos. Siya pa ka, ha? Pero manghinaot lang ta nga mahadlok siya. Dali bay. Butungas ta paingon sa ibabaw nga pangpang. Dali. Ah, ah, Oh, la. ah, abay, abay. Nilaing pundok sa mga bitin, abay. Tirahe sa spray. Ah, isog mo ha. Mm, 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 mm. Da, da. Ah, Da, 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 da. Ha. Da, naiswag sila ay. Nangamang na pala iyo ang uban ba iyo? Bisag wa pa naigo sa spray. Ay, buti pa sa buta na bay nga nahadlok sila. Nahadlok na sila sa atong baho bay. Tuod no? Dali na, patungod ako kay ako kay sprayhan bay. Unsa? Uy, manimaho kung ahos na naabay Marlon. Mao bitaw ni atong tumong nga manimaho tag ahos. Mao sa ni akong tumong nga manimaho sa kag-ahos aron di ka paakon og bitin. Ha? Ha? Mao ba bay? Oh, dali dali abay. Sige. Sige na, isprayin ako. Oh, sige sige sige. Atubang niya dayon tuyok ha. Ah, Oh, ah, oh bay. Ah, eh, ah, kana. Mayo kay, gipaapas ko ni Boss Philip, ni Marlon. Tipik yun na ko tawan. Kung makaigayon ko. Nagtuo tingali siya nga makabadlong si Boss Philip ako. Kinahanglan mawagtang ang mga kontrabida sa akong kinabuhi. Lola, pasensya na ko sa sinultihan ni Dad usahay ha. Ah, nakasabot man ko sa batasan sa imong amahan, ma'am. Dato gud mo, wa gyud mo kaluoy namong mga pobre. Pero, ako nang usbo ng huna-huna ni Daddy, Lola. Unsa? Oy, dili ka makausab sa batasan o gunahuna sa laing tao, Ma'am Bea. Labi na gyud sa imong amahan. Ang mga mapahitason, magpabilin gyud nang mapahitason. Ug kay tikasan man ang amahanan ng amahan nimo, aw, tikasan sab siya nga anak. Lola, Agay, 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 agay. Mura naman ko. Mamatay sa kakuta sa bayo. Eh. Sige, sige. Mamahuway una ta. Total, nianam ta sa ibabaw sa pangpang. Ug makita na nato sa ubos ang isla. Ay. Oh. Uy. Wa na tuod ang isla diha. Abay, tinuod yung tingali ang giingon ni Sir Philip. Nga, may tidlom nagbalik ang isla Rina. Mga, mamaulit na lang sila. Tara! Mutuo ka na nga mitidlom ang isla, Rina. Ha? Di ba? Bunga na siya sa una-una ninyo tanan. Naa siya, may isla Rina. Ug sa gabi lang siya makita sa layo. Unsa? Nganong niya man ka? Ops, ops, ops. Diya ka lang, diya ka lang. Diya ka lang. Ha! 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 Bay! Bay Kaloy! Hala! Bay! Bay! Unsa ka ba? Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa uban pa mga sumpay ning sugilanon. Awit sa lilo. Dalit sa RMN Drama.